Caller, go ahead, palihog. Caller, go ahead, palihog. Hello? Go. Hello, mayong hapon, Pastor. May hapon no sabdiya kanimo. Pastor, pangutanan ako ba diya sa Mateo 1 hangtod sa kanang sa wala pa na, di ba nakabutang diya sa Mateo 1, butang diya ang amahan, ang anak, hangtod sa pagkatao ni Jesus. Kana sila nga tao, Pastor ba? Kinsa may nagbantay anak sila. Kay kung muingong ka nga ang amahan sa ato pa, na tao ang anak, sa ato pa doon ay Ginoo. Daghan man Ginoo igsoon. Kaya ang word nga adunay pwede ma-refer dito sa Lord nga naa siya'y mga sulugoon. Mo na word nga adunay. Ang word nga adunay sad maggamit sa langit nun nga amahan or langit nun nga Dios. So, kanang miyong ka og duha na ang Lord, tama gina siya igsoon, pero wa maging og duha na ang Dios. Lahi man ang word nga Lord o lahi ng word nga Dios. So kung mayroon kang Dios, isa ra ang Dios. Okay? O maunang basahon nato sa Deuteronomy 6:4, mao na siya nga punto igsoon. Pero kung ang imong buot pasabot, si Jesus o ang amahan, mabasa mas Biblia, nga ang amahan, Dios. Galatia Kapitulo 1. O niya, mabasa sa Biblia nga si Kristo, Diyos. Hebrewanong Kapitulo 1, versikulo 8. Now, duha ba ang Diyos? Isa ra ang Diyos, duha ka persona. So sa ato pa, sa pagkausa sa Diyos, adunay tulo ka persona nga napadayag diri. Okay? So mo na ibigiwasa sa Biblia, mabitaw nga plural ang pagkasulat. Genesis Kapitulo 1, versikulo 26. Buhaton, nato, plural. Ang tao sama sa atong plural, dagway. Okay? Genesis 1:26, ang Dios miingon. Okay? Ang Dios miingon. Buhaton nato ang tao sama sa atong dagway. Lisod sad, kung manulunda ang iyang kauban, wa matay mabasa manulunda sa Genesis 1. O ang manulunda, di man nakabalo mo himog tao. So kung ako Dios mangimbitar og lain, nga bubuhat og tao, meaning to say, ang akong giimbitar, kabalo mo buhat og tao. Ang persona sa amahan, ang persona sa anak, kabalo na sila mubuhat. Mao nang duha ka persona, pero usa kapag ka Dios. Follow up, Igson. Sa ato pa, sa wala pa na tao si Ginoong Jesus, Pastor, diri sa daang tugon, usaray Diyos. So wala pa matao si Kristo, meaning wala pa siya magpakatao, diha na siyang daan. Okay? Atong basahon, dinhi sa Juan Kapitulo 8. Okay? Versikulo 58. Sa laktod nga pagasulti, ang iyang pagkatao mo'y gianak. Pero ang iyang pagkasiya, diha na siyang daan. Basahon ako, 8:58. Si Jesus miingon kanila, sapagkat tinuod, magaingon ako kaninyo, nga sa wala pa si Abraham, mao na ako. So daan na siya daan. Kinsa maning mao na ako. Dinhi sa pagkasulat igsoon sa Grigo, ego eimi. Ngo ba mulutong na ego eimi. Pero dinhi sa Old Testament, nagpadayag siya sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 4 ngatos 15, nag-ingon siya dinhi. Og ang miingon si Moses sa Dios, ani akaron kung ako makadangat sa anak sa Israel, og magaingon ako kanila, ang Dios sa inyong ginikanan, nagsugo kanako nganhi kaninyo, og kung sila mangutana kanako, kinsa ang iyang ngalan, unsa akong itubag. So si Moses nakikistorya sa Dios, o si Moses nagingon, kung mangutana sila, unsay imong ngalan, unsay akong tubag. Miingon ang Dios sa versikulo 14. Og mitubag ang Dios kang Moises, ako man ang mao ako. Og miingon siya, mao kini ang gigaingon mo sa mga anak sa Israel, ako man ang mao ako. So, I am that I am. Kaning word nga I am,
the same word sa I am sa akong gibasa sa Juan 8:58. Kay ang Hebrew nga pinulungan niini nag-ingon, iye, asher, iye. Nga ang equivalent ana, ang I am, the same ikwan nga, the same I am sa gitawag og ego I me. So, ang I am nga gisgutan dito nga matod pa ni Jesus Christ nga sa wala pa si Abraham, mauna ako, si Jesus nagpadiyag dinhi sa Exodus Kapitulo 3, versikulo 14 ngadto 15. Follow up, Igson. Okay ra, okay ra. Salamat kayo, Pastor. Daghang salamat usab sa imo nga pagpangutana, no? Kung namo yung mga pangutana, Igson, no, tawag lang mo.